Ang Department of Budget and Management nigahin og 650 million pesos alang sa pag-ayo sa 24 ka mga estruktura sa probinsya sa Cebu ug sa Bohol nga naguba sa 7.2 magnitude nga linog ug ni Bagyong Yolanda sa miaging tuig. Matod sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority nga sa 24 ka mga ayuhunong estruktura, 16 ang sa Bohol, 8 ang sa probinsya sa Sugbo. Lakip sa mga ayuhunon sa Sugbo mao ang Basilica Minore del Santo Niño, Museo Sugbo, Fort San Pedro ug mga simbahan sa Dalaguete, Carcar ug Sibunga. Samtang sa Bohol, lakip sa mga ayuhunon mao ang Baclayon Church, Lubok Church, Bohol Provincial Capital, Loon Church ug Panglao Church. Ang National Commission for Culture and Arts, National Museum ug ang National Historical Commission of the Philippines mao'y mangulo sa pag-ayos sa mga nagubang estruktura.